Lapu-Lapu City wala pa'y gipili nga brand sa vaccine nga paliton kay nagpaabot pa sa rekomendasyon sa DOH-7. Apan Pfizer wala gikonsiderar tungod kay walay kaugalingong negative 70 degrees Celsius nga storage ang dakbayan alang sa naaswing bakuna. Siluan Mirundina sa report. Nagsugod na karong adlaw sa training ang mga kawani sa Lapu-Lapu City Health Office alang sa COVID-19 vaccination planning and deployment. Gipasabot ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, nga may gahina nga 100 million pesos ang dakbayan alang sa pagpalit og COVID-19 vaccine apan wa pa sila makahukom kung unsa nga brand ang paliton. As we have learned, ang national mo put up man pud siya 50-50 man, no? So probably kana bitong we also have to kana gain ask the pulse of the community, no, nga kanang if they're willing to be vaccinated, so at least kana gain kana we'll just take our time, no. Matod ni May Cheryl Tipait, National Immunization Program Nurse Coordinator, adunay unom ka mga ice-line refrigerator nga positive 2 to 8 degrees Celsius ang dakbayan nga maoy temperatura nga gi-require sa mga vaccine sama sa AstraZeneca, Sinovac ug Sinopharm. Aduna usay usa ka negative 15 to 25 degrees Celsius freezer ang Lapu-Lapu City nga paborable sa temperature requirement sa Moderna vaccine. Apan way alang sa Pfizer nga manginahanglan og negative 70 degrees Celsius. Gipasabot sa kadagkuan sa Lapu-Lapu City Health Office nga tungod kay walay capacity nga mo-store ang dakbayan alang sa mga vaccine nga manginahanglan og negative 70 degrees Celsius sama sa Pfizer. Hinungdan nga posibleng usa kini sa mga brand nga dili paliton sa dakbayan. Wala tayo negative 70. But given the chance, we sa ang city is pwede rata mo purchase sa freezer. Kung given the chance for Moderna vaccine, which requires negative 20 degrees Celsius. Subling magtigom unya ang COVID-19 Vaccination Advisory Council alang sa pagpangandam sa pagpatuman sa COVID-19 Vaccine Immunization Program. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.